Usa ka TNVS o Transportation Network Vehicle Service nga driver ang gikabiliban karon tungod sa iyang kahanas sa paggitara. Ang simple lang unta nga pagbiyahe pauli sa 13 Martires sa Cavite ni Yus Cooper Melrick Vergara o Mel Music kisa dunay dala nga gitara dihang gisundo sa TNVS driver nga si Tatay Alan nahimo ng jamming session nilang duha dihang nahibaw-an nga hanas di ay sa paggitara si Tatay. Sumala ni Yus Cooper Mel, kanhi band teacher daw di ay si Tatay Alan og maayong mugitara. Gipangutana ra unta daw niya si Tatay Alan kung pwede makikonnect sa Bluetooth sa iyang TNVS ride. Dihang gisundo siya og didto na nangutana si Tatay Alan kung nagagitara daw ba siya. Taod-taod, nag-jamming session na ang duha. Una pa man sila mibiyahe. Di daw malimtan ni Yus Cooper Mel ang maong moment, ilabi pa nga gihatagan pa siya ni Tatay Alan og tips and tricks sa paggitara nga daw iyang amahan.